Hi guys, good morning. So nami karon duha ni sige tayo mga nansi sa konsi sa vlog Oo, kabalayo. Takya na si Takya karon guys kay maghimo mi og sa tuyo mo unsi kani banana fries. Ang hilaw daw kuno amo daw kuno banana fries. Ang hinog amo na siyang lungagon saging nga saba guys. So let's go guys. Muna atong chef karon si Takya atong chef karon. Ako mag-observe lang ko sa iya, magtanaw lang ko sa. So guys, welcome to our vlog for today with Miss Takya nga akong igagaw nga gwapa nga mao ang atong chef karon nga mutudlo sa ato on how to cook a banana fries made of saba or cardaba banana. So before anything else, I would like to share with you the health benefits of this banana. So first, it aids digestion due to its concentration of dietary fiber. Saba fruit is excellent for digestion. It improves metabolism. Saba fruit has a variety of B vitamins which enable to improve metabolic processes in the body. It prevents stroke because it regulates blood pressure. Grabe ka power! So, it also improves blood circulation due to rich in potassium. Grabe! And it boosts immunity. Nganong it boosts immunity man siya? Kay naa siya'y vitamin B6, fiber, potassium, magnesium, vitamin C, and manganese. Grabe ka power guys. So ngaon gitaani kay grabe as in wala naanatanan sa iyaha as in. So simple lang siya guys, no? Gidi fry lang namo siya. Gidi fry, tanawan ninyo mo, gidi fry para crunchy pud siya, kanang crispy, lami siya. And after that, ibutang namo siya, amo siyang haunon o ano siya, haunon namo siya. Tapos nabutang na pud mi, and then ibutang namo siya dayon sa baunan. Butangan din namo siya cheese. Kung pwede, gamay lang siya nga cheese, no? Kagoon din nimo siya, imo siyang stir para banana fries na siya. So nutritious snack siya guys, nutritious snack din siya. So highly recommended katong mga mama bitaw nga kanang naguul na sila, nagproblema na sila unsay ila ang ipa-snack sa ilang mga anak. Kanina siya guys, kanina siya, no? Grabe as in, grabe gud ang makuha nato ani, no? Kanilang daan nga kanang it prevents stroke, rich in potassium, it aids digestion. Grabe, dako na kini gitabang sa ato guys, dako na kini gitabang sa ato, ikatabang sa atong lawas. It boosts immunity. Grabe na kay ni siya. Daghan pa kay natag makuha ng nutrients dayon. So ina na lang, simple lang siya. Ato lang gyud siyang i-deep fry aron nga crunchy pud siya, crispy para ganahan sad ang mga bata mo kaon. Maglagumo man na siya kay crunchy kay ba, kanang lami gigay siya ba. So tan-awan ninyo akong pag-umangkon karon nga si Dudong Koy nga gwapo. Grabing kaon sa akong pag-umangkon. Dudong. Anong? Akan na Dudong. Very good Dudong. Kagay. Very good kay Dudong oy. Grabe ka, very good si Dudong. Nagkaon siya og fries. Awata gina ninyo si Dudong oy. Awata ninyo ni siya kay. Ang iyang snack ane kay favorite snack niya is saging saba banana fries. So, ka. Lami ba na dong? Oh! Sugay! Okay, dagan na. Sige pa. Sige pa dong. Kau na dong. Yummy. Yummy. Dudong. Yummy Dudong. Allah! Lamian na dong oy.
Lakalami anak dong oy, lami kasi kaon dudong gyud. Nutritious kay ikaw ni dudong oh. Nutritious kay sang tanan gyud. Saging saba. Saging saba banana fries. Hala uy. Hala ka. Hala ka uy. Hala ka uy, sige na oh. Kaon na dong. Eat na dong, eat na. Agay, dodong. Dodong kokoy. Si Rumi ba yung video? Dodong. Anting ulang po na, anting ulang. Ini yang favorite. Calap. Ini kuan. Dodong, mau lu gak dodong? Tarung. Oke, kain na. Oh, yummy! Oh, yummy. Sarap. Yummy. Sarap. Sarap. Sarap.